Tat Samson makiguban kaninyo sa kaoras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, November 10, 2012 karon og kaninyong tanan maayong buntag. Labi na gyud sa atong mga suking tigpaminaw, labi na gyud diha sa mga naa sa ilang tagistag sa kapanginabuhian. Labi na gyud sa atong mga suki nga mga drivers sa taxi ug sa mga jeepneys ug ingon man sa mga bus drivers nga karon na sikay no nining kabuntagon nining adlaw no niyong tanan maayong buntag sa atong mga suki sa diha nga naa sa ilahang tagstag sa kapanimalay sa lain-laing dapit sa Kabisayan ug Mindanao, sa mga isla sa Leyte, sa Bohol, Siquijor, sa Negros ug ingon man sab diha sa Camotes Island ug ingon man sab sa Bantayan Island ug ingon man no dinhi sa ato ang probinsya sa Sugbo. Kaniyong tanan maayong buntag ug ingon man ang atong mga suki nga naa diha sa Visayas area no nga maabot nini atong pagsibya. Kaniyong tanan maayong buntag no ang kuyog sa among panghinaot nga diha sa inyohang nahimutangan karon ma-enjoy mo no sa ato ang pagpaminaw. Labay na gyud sa ato ang pagaisgutan karon maigso no kabahin ni siya sa edukasyon no. Ang ato ang titulo karon sa atong episode mao ang maayong pagtudlo. So manghinaot mi nga kuyugan mi ninyo karong buntaga unya nindot unta no kung makapadangat mo sa inyohang mensahe i-dial lang no sa ato ang pagtuki hotline sa numerong 256-1679. Akong balikon 256-1679 o baka sa 255-5754 o ipadala ang inyong mensahe sa itong Pagtuki Mobile sa numerong 0920-415-3307. Akong balikon, 0920-415-3307 o baka sa 0932-859-5919. Balikon ako, 0932-859-5919. No? So, nindot nga makapadangat mo sa inyong mga mensahe. Og amo sad mong giawhag mga igsuon sa pagpadangat sa inyong mga komentaryo labi na gyud sa pagpanindot no sa ato ang programa nga Pagtuki mga igsuon. So nindot unta nga makadungog mi sa inyong mga komento, sa inyong mensahe haron mapanindot pa nato pag-ayo kini ato ang programa no kay ang atong ang Pagtuki nga programa mga igsuon mao kini siya ang pamaagi sa Ramon Abutis Foundation Incorporated nga mapadangat no mapaambit ngadto sa katawhan ang mga pagtulunan kabahin sa man naglain-laing issue sa komunidad no. So mo na ang kalahian niini ang programa tungod kay dinhi gipadangat nato ang mga issue kabahin sa edukasyon, kabahin sa panglawas, kabahin sa kalikupan, apil na niini ang mga kanang mga social development no nga mga issues nga diin atong sawan no matag Sabado alas 10 ngadto sa alas 11 sa buntag. So nindot kayo nga makapadangat mo nya sa lain sang paagi sad sa ato ang Facebook account no. Pwede sa mo makapadangat og sa ato ang Twitter account mga igsuon. So kana pinaagi ni ana mapadangat nato ato ang mga mensahe. So nining ato ang episode karon mga igsuon, ang ato ang titulo balikon nako ang maayong pagtudlo no. So pinaagi niini mapadangat nato ngadto sa ato ang mga listeners no unsa ka importante ang kining gitawag nato mga research studies alang sa ato ang mga public school teachers. So mga igsoon dili lang sa maayong mga libro ug sa ato ang mga learning conducive classrooms no. Ang basihanan no alang sa kalidad sa maayong edukasyon kundi usab sa ato ang mga quality of teachers. So dako kayo ni siyang factor o component no sa pag-improve sa ato ang estado sa atong edukasyon dinhi sa ato ang nasod. Gani no ang kasagaran nga importante sa ato ang mga school related factor influencing student achievement kining ato ang kalidad sa ato ang mga teachers. So kana ang atong pangutana karon siguro kung magisgot og quality teachers anaa ba kini sa ato ang mga public schools no. So do our public school teachers keep abreast on latest teaching methodology. So mo na siyang
kini mo yung mga pangutana nga atong masayran no gikan sa ato ang mga bisita. So kuyugan ta mga igsoon ni Doktora Carmencita Dinampo no ang head Curriculum and Learning Department sa Department of Education. Unya kuyugan sad ta ni Sir Anton Dignadice no ang kasamtang Executive Director sa Education Unit sa Ramon Abetes Foundation Incorporated haron katagaan ta nila og kasayuran kung unsa man gyud ning kalidad sa atong mga teachers no unsa man ning gitawag nato blended mentorship program. So these are things nga kinahanglan nato masayran mga igsoon haron atong maaninaw no kung unsa man gyud ning gitawag nato og quality education no. So mao na nga kuyugi mi ninyo haron masayran ni nato unya matagaan ta og impormasyon no kabahin ni ining mga butang nga mga igsuon. So mao na nga ipadangat no ang inyong mga mensahe sa ato ang mga numero nga gisgutan o baka sa Facebook account o sa ato ang Twitter account haron makapadangat mo sa inyo sang nasayran o gusto ninyong ipaambit mga igsuon no. By the way, niadtong karong simanahan no sa Mantalaan sa mga taho no atong madunggan mga igsuon hinuon sa gawas ni siya nahitabo ang eleksyon no sa Amerika sa United States of America atong pizza size ang ako lang impression nato mga igsuon kay nindot kaayo kay demokrasya ang pamamagi unya malinawon no unya ang sistema nila sa ilahang eleksyon nindot tungod kay kana duha ang mag-atbang unya pagdeklarar og pagkadaog ana adayoy pag-concede no sa napildi. So mao gid dayoy ni padangat sa iyahang pag-congratulate no sa nidaog nga si Presidente Barack Obama mga igsuon. Ang ato lang panamina niini ang proseso no ang pamaagi no sa paghimo nila sa ilang eleksyon nga malinawon kaayo makita nato no sa mga TV nga dili gali mag-ilog no. So these are things nga angay na maktong makatunan kita nga mga Pilipino panahon sa atong eleksyon no. Sunod tuig na ra ba na so man importante kaayo nga ato ang makatunan sad ang mga pamaagi. So niini mga panghitabo makatunta no sa angayan natong makatunan kay dugay na kay mga panahon nga ato ni siyang na-experience every time nga natay mga election maigsuon sumuna nga ang mga proseso kita mismo no kinahanglan mo mature pud ta nya makita nato nindot kay maigsuon kay sa mga lugar ito di ka kakitag kanang mga posters mga tarpaulins nga kaingon ka ba nga wow nindot agad ani pagkahuman sa election murag limpyo gyud no ang tanan. Dinhi sa tuwa sus daghan kayong kalat nya uban pa magpapilit pa in taon mahinaot unta ta nga mga igsuon ayaw na in taon na papitli na ninyong mga bungbong mga kural mga poste mga unsa na lang kay inig kahuman in taon no magpabilin nga hugaw ang ato ang dapit. So importante kay na nga nining atong eleksyon karon makatunta no labi gyud sad sa mga supporters in taon no hinahinay lang sad in taon kay kana usahay makadaot instead of mahiusa ta magbuwag-buwag no. So muna nga kini mga bahina angay natong makatunan sa mga eleksyon no nga proseso sa pamaagi sa laing nasod. Okay, so balik ta no mga igsoon ini nga to ang episode karon mao ang maayong pagtudlo sa ato ang mga teachers no gitagaan nato karon pagtan-aw atong gitutokan karon ang quality sa atong mga teachers no unsa ilahang mga angay mga makatunan unsay mga angay buhatonon sa departamento sa edukasyon haron makaingon kita nga makaproduce ta og mga quality teachers kay dako sa kay ni siya nga influence dako kay ni siya nga factor diha sa pag-produce nato sa kanang quality nga mga estudyante no. So importante kayo na siya mga igsuon. So again amo mong giawhag nga mopadangat sa inyo ang mga suggestion, mga mensahe, mga komento kabahin sa ato ang topic karong buntaga. Haron
atong masawan unya atong mapalapdan no ang atohang pagkat-on ini. So mga igsoon, nining bahina atong kuyugan ta no ni kuyugan ta ni Dr. Carmencita Dinampo sa DepEd haron matagaan ta niya og kasayuran mga igsoon. So boy no, akong balikon sa pahibaw kaninyo ang ato ang pagtuki hotline, ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o baka ipaagi ninyo sa ato ang pagtuki mobile sa numerong 0920-415-3307. Balik ko na ko, 0920-415-3307 o baka sa 0932-859-5919. Again, 0932-859-5919. So, pinaagi niya na inyong mapadangat ang inyong mga minsay. By the way, may isuon ang ato ang episodes no sa ato ang pagtuki sa mga nangaging Sabado. Available na ni siya online. Simply log on lang sa www.rafi.org.ph. No, haron inyong mabati ang mga podcast mga igsoon. So, kung ganahan mo, kung wala mo na mismo niya itong mga niaging Sabado, inyo na siya mabati. So again, log on lang sa www.rafi.org.ph. Okay, so kana no ang mga kasayuran nga angay namong ipadangat ninyo haron ato ni siyang masayran kining ato ang topic karon kabahin sa education. So muna mga igsoon no, pinaagi sa pagtuki nga programa every Saturday no, lain-lain ang ato mga topic, lain-lain ang ato mga issues nga hisgutan, kabahin sa karon it's about education, hisgutan sa nato kabahin sa mga environment, health issues no, mga social development issues. So kini siya nindot kayo nga pamaagi diin mapalapdan nato ang ato ang kasayuran kabahin sa mga issues on concerns nga nagpalibot no sa ato ang komunidad nga adunay epekto no sa ato ang existence mga igsoon. So manang importante kayo nga madugangan pinaagi ni atong programa, madugangan ang atong mga kasayuran no ug nahibaw-an sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. So kana amo mong giawhag sa pagbalik, gibalik-balik namo ni sa pag-awhag kaninyo nga kuyugi mi ninyo unya hinaot mi nga inyong mapadangat ang inyong mga minsay. By the way, may ison ready na no ang ato ang pakighinabi ni Dr. Carmencita Dinampo sa DepEd 7. Atong paminaw. How do you rate the current state of teaching in our public schools? The rate, what do you mean by that question? Can you just how competent are they? Yes, the state of teaching. Now, when we talk about curriculum, K-12 curriculum, precisely, we have done already we have conducted the training already, national and regional and divisional level. In fact, I will give you the data. No, we could not really say it's perfect, no, because not all of the participants are really good, no. Not all of the participants have a very strong commitment. So that's why when we talk about capacitating our teachers, DepEd is really trying its best that we will be able to come up with a very good teachers who will be excellent, who are effective and efficient in the delivery of the lessons. However, there are still lapses. We could not say it's perfect. In fact, we have conducted a training to capacitate our first-year teachers, which is grade 7. The total number of participants for the training was 2,539. So science, we have 383. English, 399. Math, 370. Filipino, 231. Araling Panlipunan, 319. MAPI, Music, Arts, PE, and Health is 155. Edukasyong Pagpakatao, we have 53, and TLE 629.
So a total of 539 teachers for grade 7